Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Your rainbow. May pambabawa ka sa kutubangan, Anton. Mga away. Hindi ka sara nagkuha. Mga away. Wadong, oy. Wala mo siya, oy. Mo siyang ipailag. Yung taon ka na ko, Ay, dong, ayaw, dong. Waman ako sa awaya, dong, oy. Sakto si Anton, dong. Ayaw Mateo. Di ba? Ganong, hilak bang ka? Naiubos ako niya. Di naman ko niya love. Na naman sila in love. Ay, patagpasangil, day. Ayaw lagi kong indaya. Hilas be di mo, oy. Ano lang, Brad. Sige lang suko sara ni mo da. Lagaw na niya. Bahala mo din, oy. Wa pa tamahuman, Anton. Bahala mo diya. Wala ko lawag ninyo. Anton! Hilak na sab ka, Sara. Naglagot kay kong Anton, Mateo. Naiubos ko niya. Ay, duwa lang ta, batulatan na. Hindi ka sige kilak. Basag din na lang una ko din, Mateo. Please. Naunsa ka, Mateo? Luoy ko, Sara, ma. Giaway ni Brad Anton. Ay, wala ko masayod unsay akong buhaton. Aron luwason ni Anton si Sara. Luwason? Mabdo si Sara, Mateo. Ug si Brad ni mo, Anton, maoy nakapamabdos niya. Andam kong mutabang sa imong Brad, aron makasal sila si Sara. Pero, ang imong maguwang mo ay may balibad. Unsa man iyang balibad, ma? Dili lagi siya magpakasal ni Sara. Ako di ay. Ay, kung mahimo palang unta, Mateo. Sugot man ko kasal ni Sara. Pero may balibad sab si Sara. Huwag gusto Sara pakasal na ako. Dili gud ikay iyang gihigugma. Ug dili sab ikay nakapamabdos niya. Sagdi lang. Ganahan man ko. Kung mauna, amami si Sara. Ingna si Sara, nga aron dili siya kulatahon sa iyang amahan. Musugot na lang siya nga imo siyang pakaslan. Uy, kinsa man kaning nanawag? Ay, makawa baka ni sa kong sapot, ha? Uy, makawa gini sa kong sapot, ha? Oh, nanawag malika. Nilarga na yung bisita? Bago pa galing ni Donggo. Ay, malasa ba yan ako, eh? Dili tanto. Ha? Nanawag na ko ang manager sa usa ka first class nga restaurant. Mangayog entertainer. Og timing pagyud. Kay banda ang gi-request. Tinuod? Excited ka man. Ready na na imong banda. Kano sa mana? Oh, damli ka sa mong bag. Layas ka? Di, oy. Nung dadam ka sa mong bag. Doon ako'y show. Si Show. Show? Artista na di karon. Si artista. Kanang artista ba? Mura na doon ay show. Nga ingon mo ka nga, doon na kay show. Di artista ka? Ay, mag-practice among banda. Kaya doon na show. Kasabot na ka. Oh. Sungir na di karon? Ha? Sungir. Singer ba? Abi no, piling gwapo rin ka pirmi. Singer na di karon? Pahawa na di, ha? Naglangan-langan lang ka na kuda. Nga, naka-advance ka si mo show. Kung sa'yo advance? Stang. Maan mo eh. Advance ba?
advance kag tiip ba, bangaan mo imam na ako nadunggan dito, nagatod kog public service sa estasyon. HPM tinga ito. Ha? Ay, di nihangyo nga, ma-advance ko na sa kwarta. Alduin tinga ito, alduin ito. Unsa man ka? Mupahawa ka sa kuwang agyanan o maigo ka sa kong kumo, ha? Aw, sa ko din. Hawa! Agina! Agina! Hilak Japon ka, Sarah? Wa naman ko'y luha ihilak, Mateo. Ayaw na lang hilak. Ako na lang pagkasal ni mo. Unsa? Luoy man ko ni mo. Unya, ganahan pa jud kay ko ni mo. Ay lang pakasal brad na ko, Anton. Kay salbahis to siya. Ako na lang, ha? Bogart, kinsa tong migawas? Si Dong Anton, ma'am. Animal gining tawhana. Huwag yun ba nanghid na ko? Nanghid ko taon. Nusam taon naman nanghid mong anak, ma'am. Blackout mo nagdiritso. Kalit ag sirit yung auto. Nagsalig. Abidako naman. Sus, taparuson pa na naman, ma'am. Uy, sobraan sa kalbugad na. Sorry, ma'am. Ay, paita. Wala yun maghuna-huna. Kisa'y nagpadako sa ilang lawas. Awa. Kisa'y nagpalig-on sa ilang kabukugan. Imo tatong gikantahan, ma'am. Sa? Masamang ko na akong ikantas buotan na akong anak nga sa Anton. Wala, kay ba, ma'am? Oh, Katong anak, kanta ni Freddy Aguilar. Katong, nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilaw. Tininining, tininining. ano pa'y tingning-ning-ning? Tere. Maka da, Bogart, oy. Tere. Dotlan pa ka tong bataa. Ma'am, tultian ka, ma'am, no? Tuwabias kusina si Daysara. Lugo sabi siya dito. Lungag! Unsa? Kanog siya may naglungag. Gusto mo siyang makatabang din ni ma'am. Ako bitaw siyang gibadlong nga, di magkuri-kuri di as kusina. Ako ina nga, day, naray ko sinira nga maglungag ug maglutog sudaan. Ikog mo kuno siya, bisag ba si ikog? Ako lang yung gikahadlo ka, no, Bogart? Ano ma'am, naiungo? Ilong, uy. Ikaw ba? Pagkalagpas lang yun ang utok ni mo. Sorry ma'am. Abi ni mo ba? Oh. Palaka ko. Hadlo ko nga. Matultulan si Sarah din siyang amahan. Ano mo din ma'am? Siyempre may tabo kung matultulan si Daysara din eh. Ay, nakasiguro ko nga doon na yun akong kagubot nga mahitabo. Di ka sugot? Ako lang pakasal ni mo? Nganong musugot bang ko, Mateo, nga wa man kay sa nako. Katong imo magawa nga salbahis mo yung angay manubag sa iyang tulubagon diri nako. Di man siya pakasal ni mo. Unya, gusto man ko. Di ako na lang. Kung mahimo pa lang, Mateo. Himo lang good, Sarah. Maamong ka sa kaisog sa akong amahan. Ingon Bogart na ko. Diretso ko amin imo papa. Di, nasok ko imo papa. Dili ka tuhoan ni Papa nga mao'y nakapamabdos nako, Mateo. Oh, di siya tuo. Kay abi niya abnormal ko. Dili. Dili na mao, Mateo. Mauna, Sarah. Pero di man ko abnormal, no? Dili, uy. Ay, sahay lang. Di ko kalitok o di ko lahos. Pero di ko normal. Dili ka abnormal, Mateo. Mas abnormal imong maguwang. Sige na, Sarah. Ako lang pili aron di ka bunugon imong papa. Maluoy man matiyo nimo. Kabuotan nimo, Mateo. Ganahan man ko nimo.
Mailan lagi ka sa akong amahan. Oh, di lang ko musulti. Basta, gusto ko, kita duha lang pakasal ha. Kasabot ka ba unsay kasal, Mateo? Wa. Unsa day na, Sarah? Kanang kasal o sana ka sakramento. Kaslon ang duha ka tawo, babae og lalaki nga nagahigugmaay. Human silang kasal, dili na sila mahimong buhagon. Doon na dayon sila'y living doll? Ha? Ingon man, Brad Anton ako, doon na ka living doll. Ganahan kay ko, ana, Sarah. Ganahan kay ko, munyik ka nga muhilak. Unya, makatawa pod. Labi pod jud mulakaw. Mateo, Sige na, Sarah. Kita lang duha pakasal. Ako lang pili agod. Aron pakasal nimo. Ako lang pili ha, Sarah. Lipay jud kayo, Mateo. Hoy, Uy, Sad! Saman? niya ba si Sarah? Sino pangita? Si Sarah, nga akong anak. Iyang anak si Sarah. Hoy, Oh! nakadungog ka ba sa akong gisulti? Niya ba din nga akong anak? Sir, Si Sarah. sir. Ay lagasok ko, sir. Di man huy ako ngan. Ha? Mo nang di kay ko muharong og istorya nimo. Ay ko tudui ha. Ay, sorry. Nagtagbaw ba akong pangita sa akong anak? Ug dunay nakasulti, nga niya siya din eh. Lo. Ang importante na ako nga akong anak. Dili ang imungan. Kadiyot lang, sir, ha? Diya ka lang. Kaya ako sang paibawo na kong agawon. Masudla ko. Di na pwede, sir! Oh. Tinhi ka lang. Mubalik ako na yun. niya si Papa. Gipangita kagid sa imong amahan. Busa away katarungan nga dili ka niya matultulan dinhi. Unsa may akong buhaton ani, ma'am? Kulatahon gyud kong Papa ani. Ako mao'y makig-atubang sa imong amahan. Ayaw una pagawas. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!